Mikiyas 2. Alaot kadtong mga tawo nga bisag naghigda naglaraw daotan. Inikabuntag kun makahigayon na sila, buhaton nila ang ilang gilaraw. Ilang sakmiton ang mga uma nga ilang nagustuhan, ingon man ang mga balay ug kabtangan sa mga tawo. Busa nagingon ang Ginoo, may gilaraw akong daotan batok kaninyo nga dili gayud ninyo kalikayan, aron dili na kamo magpagarbo kay magkalisod-lisod man kamo. Niadtong adlaw awitan kamo sa mga tawo og awit sa pagbugal-bugal. Moingon sila, wala na kami nahot, kay gikuha man sa Ginoo ang among yuta, o gibahin-bahin ngadto sa nagbihag kanamo. Busa, wala unyay usa kaninyo nga makadawat og bahin nga yuta sa diha nga ipahiuli na kini ngadto sa katawhan sa Ginoo. Ang mga tawo nag-ingon kanako, ayaw kami gwalihi bahin ni ana, kay ang Dios dili magpakaulaw kanamo. Tinunglo ba di ay ang katawhan sa Israel? Dili ba mapailubon man ang Ginoo? Buhaton ba di ay niya kini? Dili ba maluluyon man siya sa mga matarong? Apan ang Ginoo miingon, gisulong ninyo ang akong katawhan, daw kaaway. Ang mga tawo malinawon nga gikan sa panggubatan o nagtuo nga layo na sila sa kadaot, apan giilog ninyo ang ilang mga biste. Gipapahawa ninyo ang kababayen-an sa akong katawhan, gikan sa ilang malinawang panimalay. Gihikawan ninyo sa dayon ang ilang kabataan sa akong panalangin. Tindog na og lakat kay kuyaw na kayo kining dapita. Tungod sa inyong pagpakasala, mahiagom kini sa dakong kadaot. Gusto kamo og usa ka propeta nga magsursuroy aron pagsulti og bakak ngadto sa katawhan, ug moingon, sultihan ko kamo nga mobaha ang daghan kaayong bino ug isog nga ilimnon. Apan tigumon ko gayud kamong tanan o katawhan sa Israel. Tigumon ko ang nahibilin kaninyo, sama nga tigumon sa magbalantay ang mga karnero diha sa turil o sama sa pagtigom sa panon sa mga kahayupan diha sa sibsibanan. Malukop ang inyong yuta sa kasaba sa mga tao. Ang Diyos mao'y mag-abli sa agianan o mag-una kanila. Unya manggula sila sa ganghaan sa syudad o maluwas sila. Ang ilang hari nga mao ang Ginoo, mao'y mag-una kanila.